Mahaw na miniting ko yan kay mo trabaho ng among sudan bulad og gusto. Diba? Mga ang tanin nyo diha. Dami magkamag-kamag ko. Kabalo ito. Ulo. Kami sa bulad, parap. Parap. Bukan. Bukan, taang ko yan, eh. Basta wala sudan. Boy, ang gabi ikay manok, natagsulado nyo ka. Pag lakop na po siya manok, kaya amang kay manok ko eh, ha. Lagyan na pa nga. Buang. Bugang. Kalain. Uy, hayaan. Iren. Ikaw kaming. Mamaha po ka. Ah! Lang! Musabay kong lulo ni mo lang! Sakay ka, lolo! Sakay, lolo! Saka mo naman ko yung bulutan. Sakay ka, lolo! Oh, ulat lang diha! Sakto man yung ikay diha. Ha? Sakto man yung ikay. Kung apo hawag na ka, mga ito na dome. Mas sila man to. Sabay man sa kuha. Oh, dali, dali! Oh! Ay, gutom ng irin. Sarap. Sup. Ali! Namahaw na ka! Ang samay mong sudaan. Manok ko. Kalamit ko aron. Pag-hi sa Adria, oh. Hi! Padong na ko school. Oh! Hi! Padong na ko school. Ano dayon? Sabay na ta, oy! Masakto man daw, yung papa ni mo. Lagay, sa kong apo nga langga-langga, eh. Ang saging. Saging. Hi guys. Hi guys. Pakita to tong saging tong isa kabulig bi, ay duha kabulig bi atong pakita tong saging bi nga. Mas maayo gining mananam. Guys, daramang saging guys, ang isa kabulig. Hinog na. Po isa nga mapan hinog. Ang guys, basta mag tanam guys, kay kugyan guys, tingko yan og tanam gyud dara guys. Kugyan ka na sa tanam. Wala akong palangga nga po guys. Tara. Tanong lang Ismail na. Ito na ko ispilahan. Bye guys!